Hello guys, maayong hapon sa tanan. Maayong hapon sa tibuok kalibutan. Hinay-hinay mo guys, labi na sa mga drivers. Kay gabagyo, gaulan, gabranaot. Amping mong tanan guys. Ug ingat pag maniho guys, kay dangog ang dalan. Kung sa bulanon pa, dangog. Og amping tang tanan salig lang punta sa kahit saan. Muna nga ako i-share sa inyo guys. Kaya ang ulan, ang dalan, labi nag-ispalto. Bisan pag-ibrika na ninyo na gadagan, ragyapo na, kaya nga no, labi nagigwalay karga. Muna nga ako, i-share lang ako ang naibalaan ako sa akong pag-drive. Muna nga ako, sa unang pag-drive pa na ako sa una, ikaro wala mo nag-drive. Mao gina, bantayanan basta magulan. Labi nagigispalto, labi nagitsagwa kay karga. Muna nga share, like, ayaw sa i-scroll pa. Tanawa sa ninyo akong video o paminaw sad mo para makahibalo po ng uban driver labi nagtumutuon pa. Kanang bag-upan driver ba, dili ko nga tumutuon kay kan nga basta kay mao nang akong naibalan sa akong pag-drive.